Christmas lights display sa Samal Island, gipasiga na. Ang aktibidad gitambungan sa libuan ka mga Samalenyo. Ani ang report ni Kent Abrigana. Daw bituon nga nagsidlak-sidlak sa kagab-ihon ang New City Hall ground sa Peña Plata, Samal Island. Humanggi pasiga na ang mabulokon nga Christmas lights display nga nasaksihan sa mga Samalenyo. Naputos na nagkadaiyang Christmas lights o Christmas decor ang City Hall. Daw fairy tale landscape sa palibot sa City Hall. Tungod sa mga LED lights nga nakaputos sa mga tanom ug punuan. Pinasahi nga experience usab ang imong mabati kung mulahos ka sa ilang Christmas lights tunnel. Feel na feel sab ang Christmas vibes tungod sa mga parol nga nakasabit sa mga poste ug ang agaw atensyon nila nga 39-feet Christmas tree nga dunay pinasahi nga disenyo. So ang concept really is Paskong Pinoy, no? Because Filipinos love celebrating Christmas, di ba? So kita ang pinakadugay, no? Nga sugda nato ang pag-prepare sa coming sa ato ang manluluwas na si Jesus Christ. Una ang lighting ceremony, usa ka makahingang hanga performance ang gihalad sa Himig Singers alumni ug sa mga empleyado sa Samal Island. Ang ubang Samalenyo, gikalipay ang mga Christmas display. Grabe ka nice ay. Grabe ka okay. Siga pa sa hayag sa ato ang kasing-kasing. Though nag-agi tag-pandemic, this is a great opportunity na makita sa taga-isla na it's never too late na. Wala dyan, naamo dyan hope. Nagpadayag usab ang ubang Samalenyo sa ilang mga Christmas wish karong umaabot nga Kapaskuhan. Akong wish karon kay unta next year na ako forever kay single since 12 years. Ako Christmas wish is kuan lang unta magpadayon ang kalinaw, wala na COVID, tapos kanang daghang panggrasya nga moabot. Matud sa Samal Island LGU, tumong sa maong Christmas display nga mamahimong simbolo sa malampuson nila nga pag-atubang sa mga hagit sa milabayng mga tuig. Isa ni sa pasalamat nato na in spite of the challenges, the pandemic, kita mga Pilipino basta Pasko malipayon. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.